to. Ako migo. Uy, bay. Uy, bay. Siha dua ni mo dira. Unsa gidua ni mo dira bay? ML lagi, bay. ML. Bro, katay rin kayo karon. Asa man lakad ron? Siyempre, nakoy ka-meet up karon. Mao ba? Oo, akong ka-meet up karon. Kanang dugay na akong crush. Lo, crush yun ako pero bakit undi ka? Asa daw gusto mo? Kailangan Padalo ba? Pero sabot ah. Way ilugay. Abdili, uy. Basi Migo, ya kita. Crush ba kini nato? Migo, kita ka nung ngilo Sige, sige. ko. Nakoy ka-meet up karon. Akong gipang sidya mga picture kay lisod ko tan-aw sa mga picture kay na-expire na akong load. Nya, kani siya mo ni siya bay. Kasi Lo, siyo. Paitir kayo na, bay. Panalo kayo, bay. Dako, batasan na niya, bay. Alam ba bay? 100% graduate na niya sa GMRC. Bay, naon ta koy hangyo nimo bay. Unsa man, bay? Kanang pakuyog unta ko nimo ba kay ako meet upon. Uy, way bli mo. Okay ra nimo? Okay ra kayo, eh. Oh, sige, pero tagtaod lang kay ako pang gihuwat ang iyang chat. Iya man kong gichatan ganiha nga mag-meet up gid daw ko mi kay man naman siyang pananghid siyang ginikanan. Oh, sige, bay. Dayon Excited kay kada. ang karon tagtaod atong huwaton sa nako iyang confirmation gid nga ato nang adtuon. Sige. So, nya wat-wat sa ta duan sa tag Duwa- email tanawat ang sa mga duwa ng Aw. email. Na, kay Waton, pamawaton sira. Bisa magsikaran di ka. Dam ayo ang duwa ni mga kuandra bay no. Na kay mga kuandra bay mga tuy-tuy. Duwa sa kagkuan bay summertime saga dira bay. Unsa man ang duwa, bay? Amigo na ko kato si Jabul. Oh. Kusog yung duwag summertime saga. Ay, familiar ko na, bay. Oo, kana ate ka na siya kay. Ay usa. Pangmanyak mo na, bay. Mao lagi ay pag iniguman niya duwa lagi. Makabantay lang ko sa buhang sino kig pangiyod. Hala. Kasi ka na ano? Hala. Kasi ka na ano? Ang jabul, eh. Sige, bo niya kung kapuyawan na niya, masisig duwa-duwa ba, magminanyak ug maayo. Katos Jabul, grabe. Howd kitos tanan, summertime saga yung mga style niya, ingon siya. Siya natudlo na kuha na, pero akong gitanon duwa. Di makaya ba, di makaya sa konsensya ba? Hindi, para sa mga manyak, mga na. Uy labay, ni-chat na siya ba? Unsa Na, daw? nana daw kuno siya dito sa park. Ang sugot to na, bay. Ah, doon ba? Tana ba? Let's go. Kani siya ba? Murag buinas kay kuno niya kay. Utan kayo. Di, tanaw ko sa picture ko ako. Lagi dayo ra ni siya niya. Ang nakanindot sa linya bay. Gikan ni siya kuan bay. Gikan ni siya probinsya. Oo ba, bay? Dayo ra ni siya diri sa ato. Hmm. Ang nakanindot bay. Buinas kay ko. Kay half ni siya ang iyang nationality. Half Sure, yung sa may breed na. half Korean, half restaurant. Kaya basuhog ta ng half ni mo, ha? Di lagi ay kabalakali ako'y bada nimo. Tabay lang pero karon ini abot na tos meet up. Kay ba mo jud ko maupi ka gamay pero Okay ra. Okay ra na. Eh, Ikaw nyo na ako sa ng date po. ikaw na sa tigpakpak ron. Oh, sige ta na. Ato na kay half di siya, half Korean, half restaurant. Kasi half monkey, half doggy na. Boy, mao na siya boy. Sana ba? Kanang gatalikod ba kanang gainusara ba? Kanang chicks kayo? Oh, likod pa lang gistanan pero ay grabe. Di mabangbang. Dulo na. Dulo na Sa to. po may dugayon. Oh, grabe. Ate mao. Ikaw, Sabi? oy, support ko kanino. Nado ikaw ka ng mga moves di sa mga moves. Ay sabay ha. Mag-warm up sa kudaan bay. Kaya ka na ni mo, salig yun eh. Ikaw pa, daghan kayo chicks. Dulo na bay. Panalo kay Bayo. Sila. Ang ngayon ako sa kumpurma. Ay, sige, uwa ba? Dugay ba ning Daniel? Ay, naunsa man ni siya? Dugay. Maburdan gani ko gani. Muli jud ko sa mua. Dugay ba ning Daniel ay? Sa di lagi na moabot og 5 ka minutos lagi muli lagi sa mua lagi. Kinsa siyang kihangon sige mo siya. Tukol ako. Ikaw ba ang akong ka-chat gani ha? Kinsa dik ka? Di ba anak ka nga mag-meet up ta. Katong nagchat-chat ta gani ha good. Kay arita sa park magkita. Kinsa di pangani mo? Ako si Daniel. Ikaw si Daniel? Oh, ikaw si kinsa ka? Di ba ikaw si Kuan? Mikaela? Oh, ako si Mikaela. Pwede ko makakita sa mong naong Daniel? Ay, ikaw le una kay leaders first ba ya? Ayaw lang, dungan lang tanduha pagkabatas. Ah, pwede ra pod nga magdungan tanduha pero mag-ihap ko og 5. Sige, sige. Dungan tag ato bangay. Pero pinaslow mo. Usa, Duha, tulo, upat, 5.
Dapat tayo maglaong ni mo. Ikaw po, ba't di magkagnaw? Ikaw magagnaw tukmol. Ikaw, mura kagnaw tangkig. Ba't tayo maglaong ni mo? Nag-expect man ako nga gwapo kayo. Labuan pa si Piolo Pascual. Pero inana, ako nakaabot sa akong standard. Ako gani, nag-expect ko nga half ka. Half Korean, half restaurant. Half monkey, half chihuahua man di ay. Mao man dyan mo mga babae. Kung tanaw niyo sa Facebook, gwapo. Mutubay din mo. Pero makita mo sa personal. Inyo din sa wayon. Ingon na anak mo, kamu mga babae. Mamili ra mong gwapo. Hoy, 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 hoy. For your information, dili ko babae, no? Ako si Raul! Bay, abi ko mag-check sa mong gamit. Abay, Raul man dito bay. Ate, malas ko. Tara, mag yung sa ako. 5. Balik ta. Largo na lingi, largo lingi. 1, 2, 3, go. Ay, ada naman. Ada naman. Ada naman. Ay, katawa bay. Ada na largo. 1, 2, 3, go. Largo na to shock. Inig ko na slow mo na shock. 1, 2, 3, go. Ay, katawa mo. Mura ka na siya tiki-tiki. Ang libat-libat ba? Ma'am. Ma'am, ma'am, katong nasa kon ba? Uy, si Daniel. Gila Daniel. One, two, three, go. Ba't nagdaon mo? Ikaw ba't ba't nagkikagnaw? Bakang kagnagtok mo. Ikaw ba nagkagnaw? Ay, katawa. For your information, di ko babay. Si Raul ko! Ikaw last na naman. Ikaw last na naman. Panyamos na, nag-expect ba kayo kung half ka? Half monkey, half doggy. Ay, kainte ka katong kamong yung mga babay. Kay kinalasan to. Kinalasan kay. Awan ako. Man ako nga. For your information, dili ko babay. Si Kaul ko. Pagkatawa kay. For your information ba? Hindi ka babae. Si Kaon. Mugulang yan. Ato di gawin lang uluwas. Okay ra nimo? Okay na kayo eh. Oh, sige, pero tagtaod lang kay ako pang gihuwat ang iyong chat, nga mo confirm nga musugot sa Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.